Yukbo. Ang grasya, kaluoy o kalinaw gikan sa Dios nga man, o gikan siyang bugtong anak nga si Kristo, o kang Monsignor Camillus J. Sr. Alpha, magauban kanato sa pagkatinuod o sa gugma. Atong tubagon ang komento mahitungod sa mga langit nun. Matod pa niya, layo ra sa tinuod nga si Jehova mao si Melkisedek. Atua kini nga tubagon, dili aron nga makiglalis, kundili aron nga mas mapatinaw og maklaro, dili lamang sa usa ka tawo, kundili para sa tanan. Sa panahon nga si Abraham midaog sa gubat, siya naghatag sa tibok ikapulo sumala sa Henesis kapitulo 14 bersikulo 18 ngadto sa 20. Nga nagaingon din ni ug unya si Melkisedek nga hari sa Salem mikuha og tinapay ug vino ug siya mao ang saserdote sa labing labaw nga Dios. Ug siya gipanalanginan niya ug miingon, daligon si Abraham sa Dios nga labing labaw nga tag-iya sa langit ug sa yuta. Ug dalayigon ang Dios nga labing labaw nga nagtugyan sa imong mga kaaway nganha sa imong kamot. Ug si Abraham mihatag kaniya sa mga bahin nga ikapulo sa tanan. Giklaro diha nga si Melkisedek saserdote sa labing labaw nga Dios ug hari sa Salem. Ug giklaro sa Salmo kapitulo 110 bersikulo 4 ug Hebreanon kapitulo 5 bersikulo 5 ngadto sa 6. Nga nagaingon dinhi, si Jehova nanumpa ug siya dili magabasol. Ikaw mao ang saserdote nga walay katapusan. Nga nagaingon dinhi, sa ingon usab ni ana si Kristo wala magtuboy sa iyang kaugalingon aron mahimo siyang labawng saserdote. Hinunua gitudlo siya niya nga nag-ingon kaniya, ikaw akong anak, karong adlaw ako nahimong imong amahan. Sumala sa giingon usab niya sa laing dapit, ikaw saserdote hangtod sa kahangturan. Sumala sa laray ni Melkisedek. Ang amahan nagigsulti sa anak ug iyang gideklara nga si Jesus mahimong labaw nga saserdote o obispo sumala sa laray ni Melkisedek. Ug kini giklaro gayon nga ang Dios mao ang nagtudlo niini sumala sa Hebreanon kapitulo 5 bersikulo 10. Nga nagaingon dinhi, sanglit sa Dios gitudlo man siya nga labawng saserdote sumala sa laray ni Melkisedek. Karon kinsa man di ay kini si Melkisedek, ngano nga si Jesus nahimong laray kaniya sa pagkalabawng saserdote. Ang Hebreanon tibuok kapitulo 7 nagpasabot kinsa si Melkisedek. Ug atong lantawon diha sa Hebreanon kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 3. Nga nag-ingon, ang pagka-saserdote ni Melkisedek. Kay kini si Melkisedek nga hari sa Salem, saserdote sa labing halangdong Dios, misugat kang Abraham sa nagpauli kinigikan sa pagpamatay sa mga hari, ug nanalangin kaniya. Ug alang kaniya, gigahin ni Abraham ang ikapulo sa tanang butang. Una sa tanan, sumala sa hubad sa iyang ngalan, siya hari sa katarungan, ug unya hari usab siya sa Salem. Nga sa ato pa, hari sa kadaitan. Siya walay amahan, ni inahan, ni kagikanan, ug wala usab siya'y sinugdanan sa mga adlaw, ni katapusan sa kinabuhi. Hinunua ingon nga nahisama sa anak sa Dios, magapadayon siya nga saserdote hangtod sa kahangturan. Giklaro diha nga siya walay amahan, ni inahan, ni kagikanan, ug wala usab siya ay sinugdanan, ug walay katapusan sa kinabuhi. Siya sama sa anak sa Dios nga saserdote nga walay katapusan. Og sa Hebreanon kapitulo 7 bersikulo 4 nga nag-ingon, ug palandunga unsa ka tinamod gayud ni adtong tawhana. Bisan gani si Abraham nga patriarka migahin alang kaniya sa ikapulo sa mga inagaw sa gubat. Siya usa ka persona apan halangdon. Og sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 2 nga nag-ingon, sa wala pa patunghaa ang kabukiran, kun ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Ang walay sinugdanan ug walay katapusan mao ang Dios. Dagan pa nga atong mapamatuod nga ang amahang langit nun nga si Jehova mipakita sa mga tao kaniadto sa dagway nga tawhanon o persona
mao si Melkisedek. Hinaut unta nga inyo nasabtan og mas nailhan ang personalidad sa Dios. Kay ato nailhan ang Dios pinaagi sa tulo ka persona, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ug pwede pod ninyo lantawon ang video nga among ginahimo nga Holy Trinity. Aron masubaybayan ang mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag, mahitungod sa maayong balita, palihog og tan-aw sa among Google Drive, ang Espiritu sa Kamatuoran, og subscribe sa among YouTube channel, og react sa Facebook page, og kontak sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon, og dalaygon ang Dios.